everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sana okay ka lang! Akong tuhod, sakit! Oh, nagtubo ang imo tuhod! Dali, agakon na ka! Ayaw paglihok. Sana mamiya na kita din eh! Dali! Ayaw magsinggit, Bibi Sana! Dali na! Mamiya na kita din eh! Panuay! Boss, si Ma'am Nika. Atong nabian sa budiga. Bahala na to bayana. Kung madakpan siya, di lang yun siya magpatagag-ukab siyang baba. Di patay yun siya. O niya, boss, asa ba tayo ni? Sa Takumbay o sa Gamay? Adto ta sa Mumbai ni Salome. Mas luwas ta dito. Adto ta maghuna-huna sa sunod na tumbuhaton do puldo. Pero boss, ganong kalit magkang niabot ang mga polis. Kisa may nagpindot nila. Wa na'y lain. Si Salome ang nanawag og pulis. Panuway siya. Kinahanglang mamatay nagyud ang akong asawa do puldo. O boss, mauna ang among mission karon. Ang pagpatay ni Salome. Ay, nang kaasdo rin. Wa pa manggid siya manawag pag-usap. Ay, Doc! Doc! Ay, kuya, what's balitas radyo, ay? Ha? Nga naman. Ay, Unsa may balita, ha? Ano sa kabudiga ang depresyonan sa mga pulis? Oh. Kung doon ay mga patay, kay armado ang mga tao dito o nanukol sa mga pulis agoy. Unsa? Kung doon ay usa ka babae nga naapil o kamatay, Doc. O, unsa? Dili. O, ginganan ba ang babae nga namatay? Ay, wa man, Doc. Kinahanglan makapanawag ko sa akong galang pulis. Dali. So, dali, Bibi Sana. Kang kinsa maning bay, ate. Ako kinimbahay sa una. Ano tama dago din eh. Ate, nagdugo yung dugan. Tapsing lang ni. Padoktor, Dili mahimo. nga naman, bakil di ay ko? Nagkasa ko sa una. Mao nga dili mahimo nga mudangop ko sa mga pulis. Ha? Pero dini man kapay. Ay nalapagsapa. Limpyuhan ko na lang una kining ako samad. Siya na. Hello? Dorina? Joseph, nagkidala ko og tambal sa samad. O, unsa? Samdan ko. Hain ka magkaroon, ha? Di sa akong bahay sa una. Ari ako. Okay. Hain mo ng dapita. Isira ng tanang mga bintana. Di ta magpasig ka sa suga. O, boss Eman. Oh. Gihinungdar o gabi una. Panuway. Lahat ng tanan, boss. Tapin ang gate. Kinahanglang magtuo ang mga silingan nga way tao kinimbaya. Okay. Mupahuay una ko gamay, Dopoldo. Boss, pasagdal na lang nato si Ma'am Nika. Kung manawag siya,
Pataguan lang una siya. Bisan asa siya gusto mo tago. Gibiyaan lang ko ni Eman. Salbahe siya. Ani lang una ko din hisalain na mong budiga mo tako. Maayo din kay way laing tao. Aray. Kinahanglang makaibaw ko sa balita sa kawas. Buisit! Tina, ikaw. Ay, pagsaba. Tago dito sa susa, Paradora. Ayaw kay pagsaba. Aba, ayaw paggawas kung dili na kasampiton. Ha? Oh, ate. Sige. Kitsa ba ka ni? Dili pa ka ni sila si Olivia? Kinsa na? Joseph? Joseph, dali. Sud. Oh, painin mong sumad, ha? Dali. Pahilo na diri sa kama. Dali. Tapsing na siya pero nagsugod na siya og ngul-ngul. Okay, dali. Higda. Kita na ako na ko kung madara ba nagtambal din eh. Dili ko mahimo magpa-ospital, dili ba? Oh, ha? Higda na. Tanaw na ko ang imong samad. Boss Eman, buntag na. Unsi plano? Una, kinahanglang makitaan ang papel nga gibasa ni Dorina sa sud sa gamayng box ngayang gitaguan sa siya pa si Salome. Diha man ka sa pagbasa niya, boss. Diha ko. Apan, nagkagubot ni sa dihang ako ning gipugos sa pagkuha niya. Wa ni niya mahatag nako. Pero nagkaguliyang maning mga butang din eh. Basig na habilin ang maong papel. Basta pangitaon ta kini. Pero boss, mayot tingali boss nga mupalit una ko kumahaw. Sige, pagpalit. Pero pag amping, hindi ka makita og lain tao. Oh, pasalamat ka. Nga di kayo lawag ang samad sa imong bukton. Dili pagikupat yun sa Ginoo. Ganun mo ka makag nasagmuyo. Galit lang misantop sa kunahona ang Ginoo. Dorina, na ang Ginoo sa tanang dapit. Masangpita siya sa tanang oras. Pero magkasasaha ko. Oh, ha? Paminaw na ako. Dako kay kugsa sa kalibutan, Joseph. Matod pa sa kong inahan. Ang importante nga magbasol ka sa imo sa ug di na ninimo buhaton pag-usap. Human ka makapangayog pa sa ilos Ginoo. Oh. May lain bang tao din isod? Hala, si Shana. Ablihin ang aparador. O pagawsa si Shana. Ha? May bata diya sa sud sa aparador? Oh, dali Basi na unsa na siya diha. Nalimtan man lang nako siya. Oh. Bata ni. Nakatuog nga nagloko. Dad siya diri sa kong tupad, Joseph. Oo. Oh. Kahimsog niyang pagkabata. Ari siya ibutan sa kong tupad. Oh. Kagwapa ini bata. Liwat siya nimo. Oh. Dorina. Joseph, siya si Elizabeth. Oh. Unsa? Tanawa ang iyang naong. Di ba? Liwat siya nimo. Pero ingon sa di ko makatuin eh. Unsa may imong kamatauran nga siya nga atong anak. Tungod kay sinagop lang siya sa akong kaila. Unsa? May mo pag makikita ko sa imong kaila. Paabot lang. Muabot ra taan nga punto, Joseph. Sa pagkakaroon, maghuna-una ta kung unsaon nga mabutang og luwas nga lugar ang ato anak. Dorina. Mahimo bag piyongon una nako kadiyot ang akong mga mata. Nganong dili? Gikinahanglan nimo ang pahuway, Dorina. Sige. Salamat.
Gipiyong na niya ang iyong mga mata. Gikapay kay si Dorina. O kining bata. Ang iyang naong. Ang iyang ilong. Siya gyud si Elizabeth. Boss! Boss, kalma lang, Boss Iman. Wa gyud dinhi ang testimony ni Salome. Boss, basin na wag tang yun, boss. Maayo lang unta kung husto ka sa imong pangagpas. Unsaon naman lang kung tuwa kini kang Salome. Dako ang mamahimo na to problema kung tuwa gyud kini ni Dorina. Ug mapamatud-an niya sa hukmanan nga siya si Salome. May lusot gihapon ka, boss. Na-amnesia man siya. Naglibog pa siya karon nga siya si Dorina. Bisan may bawo na siya, boss, nga siya si Salome nga imong asawa. Magduha-duha paghihapon na siya sa pagduot nimo. Abisa na! Kinahanglang mamatay na si Salome o Dorina! Period! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!